Usa ka paglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Oktubre 21, giuluhan og si Jesus ingon nga usa ka patanon. Ang atong teksto makita sa Lucas 2:40. Og ang bata midako og nahimong kusgan, puno sa kaalam og ang grasya sa Dios diha kaniya. Kapaglaom, kay bulungan ang pagkamahinungdanon sa mubo nga pagtala sa iyang sayo nga kinabuhi. Ug ang bata midako og nahimong kusgan, puno sa kaalam ug ang grasya sa Dios diha kaniya. Diha sa kahayag sa panagway sa iyang amahan, si Jesus mitubo sa kaalam ug sa gidak-on ug sa kahimuot kaniya sa Dios ug tawo. Ang iyang hunahuna aktibo ug masabtunon, uban sa usa ka pagkamang ginuhunaon ug kaalam nga labaw sa iyang panuikon. Apan ang iyang kinaaya maanyag diha sa pagkatukma niini. Ang mga kusog sa panghunauna ug sa lawas sa nanay na hingpod diha sa pagbantay sa mga balaod sa iyang pagkabata. Ingon nga usa ka bata, si Jesus nagpakita og usa ka dili sagad nga kaanyag sa kinaya. Ang iyang andam nga mga kamot sa kanunay andam sa pagsilbi sa uban. Siya nagpakita og usa ka pagpailob nga wala bisan unsa ang makasamok ug usa ka pagkamatinud-anon nga dili gayud mo sakripisyo sa kaligdong. Diha sa prinsipyo lig-on sama sa usa ka bato. Ang iyang kinabuhi nagpadayag sa grasya sa dili hakog nga pagkamatinuod. Uban sa akasing-kasing nga pagkamatinud-anon, ang inahan ni Jesus nagsudong sa pagpadayag sa iyang mga gahom ug nakita ang pagkahimpit diha sa iyang kinaya. Uban sa kalipay, iyang gidasig ang manggialamon, nagadawat nga panghuna-una. Gikan sa iyang mga ngabil ug gikan sa mga linukot sa mga propeta, iyang nakatunan ang langit ng mga butang. Ang mga pulong nga siya mismo nagsulti ngadto kang Moises alang sa Israel karon, iyang nakatunan gikan sa pagtudlo sa iyang inahan. Samtang siya mitubo gikan sa pagkabata ngadto sa pagkabatanon, wala siya midangop alang sa pagtudlo gikan sa mga magtutudlo. Wala siya nagkinahanglan sa edukasyon nga nagagikan kanila tungod kay ang Dios mao ang iyang magtutudlo. Kapaglaom, tungod kay siya nakabaton og kaalam sa mga kita kahimo, ang iyang suod nga pagkahibalo sa kasulatan nagpakita kung unsa siya kamakugihon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa sayo nga bahin sa iyang mga katuigan. Gikan sa pinakaunang pagsantop sa kahibalo, siya kanunay nagatubo diha sa espirituhanong grasya o kahibalo sa kamaturan. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaon na mo nga man sa langit, kay bulungan kayong pagkatao ni Kristo dinhi sa yuta. Siya mo ani aron pagluwas ka namo nga mga makasala. Hinaot pa nga among tun-an pag-ayo ang iyang mga pulong, aron magadako kami sama kang Kristo nga matinud-anon siya nga man sa langit. Sa ngalan ni Jesus. Amen.